Mo to October 23, Ang sa 4 o'clock. May pasaka og blotter report ang bagong tudlo nga Executive Director sa Office of the Senior Citizens Affairs, Chito Aragon, batok sa kanhi pangu sa OSCA, Attorney Homer Cabral, human giingon nga duha ka higayong niadto sa opisina si Cabral ug midisturbo sa pagtrabaho sa mga kawani sa OSCA. Bitbit ang mga dokumento, gipakita ni Aragon ang ebidensya nga wala nag-renew sa Human Resource and Development Office sa posisyon si Cabral ug siya maoy gi-appoint kay Executive Director sa OSCA. Tawag ang tanang mga tao, meaning na-interrupt, na-disrupt yun ang among operation. Duha ka higayon. Informing them na sila nga tanang mga papel, tanang mga dokumento, siya kihapoy kupirma. Santugi lang ang ilang ibasihan. So, kay illegal kuno ang pagtangtang nila, kay illegal kuno ang pag-assume ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Depensa ni Cabral nga igo lang niya giprotektahan ang maong opisina. Opo ko mo ba sa may blatter niya, inimbento na lang Chito para lang matabunan ang ilang mga kuhan, matabunan ang konsuwat ba. I have to protect the OSCA because of the historical background. During the time of the late Mayor Lapilla, ang head of OSCA at that time, dili senior. Ngadako kayo kawat na itong panahon 300 ka ghost senior citizen na pa'y ghost employee. Dili mag-ghost senior si Chito. Kung di ka senior head ka sa OSCA, huwag kayo pagbati, di ka mo buwas ka tungkol sa OSCA. Gani asoy ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga tungod co-terminus employee si Cabral, dungan ng iyang termination sa pagka-dismiss ni Mike Rama, isip mayor sa dakbayan sa Sugbo. The term was not only a suspension, it was actually a dismissal from office with a perpetual disqualification. So his term technically has already ended. Him being the appointing authority, ma-appeal po ang iyang ipang-appoint as co-terminus employees. There were some co-terminus employees which I re-employed. There are also others which I did not. And that would include Attorney Cabral. Apan supak si Cabral ni ini ug matud pa niya nga wala pay final verdict ang korte sa dismissal case ni Rama. Practically no, kay it's a null and void. So mo na gibaruga na mo, nga di pa man final ang kaso against ni mo. Kung pa mahuman yung term, so wapay right nga ma-terminated yung mga co-terminus appointee. Giklaro sa chairman sa Senior Citizens Committee, City Councilor June Alcover, nga walay nahitabong epekto ngadto sa serbisyo sa mga senior citizens ang maong kakulian. So far, walay confusion. Kay after nga ning biya si Cabral, nakasabot mga ang tanang empleyado. Walay, practically, wala ko yung nakita nga disturbance. Ang problema na yun si Cabral na. But never sa mga opisina, sa mga apelyado, sa mga senior citizens. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.